Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pizza 13 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaki misulay sa paglabay og basura nadakpan sa bantay basura. Publiko gipahimangnuan batok sa pwersahan nga pagparehistro sa laing lungsod. Congressional Office sa Iligan City nangandam sa pag-abot ni Presidente Marcos sa Iligan. Mga magtutudlo giawagan sa senador nga mogawa sa ilang mga comfort zone aron makaduyog sa kausaban sa sektor sa edukasyon. Target sa Comelec nga 3 ka milyon nga bagong botante hapit na makabot. Kanhi PDEA agent permanente nang na-dismiss sa serbisyo sa gobyerno. Mas gipahugtan nga visa rules alang sa Chinese tourist gipatuman sa Bureau of Immigration. Southern kon South Korea magtukod og bagong ahinsya aron sulbaron ang low birth rate. Samtang sa balita sa kinabuhing Kristohano, duha ka naarestong church leader sa China nag-atubang og grabing sakit. Ini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye una sa balita din sa Iligan, nasita sa bantay basura ang usa ka lalaki nga gakarga og usa ka sako nga basura. Giangkon sa lalaki nga iya untang ilabay ang basura sa hilit nga dapit ning syudad sa Iligan. Gimultahan ang naasong lalaki og 5,000 pesos. Sa City Environment Code gidili ang pagtransport o pagpataka og labay sa mga basura. Sa Section 176 niini nga balaod, i-impound ang sakyanan nga gigamit sa pagtransport og basura og i-release lang kon makabayad na kini sa multa. Ang bantay basura kada adlaw nga nagmonitor sa syudad og gapang dakop sa mga mulapas nini. Gilangkuban kini sa mga pulis, ICT PMO, BAW, Environment Police og Public Services Division, Task Force Iligan ug Public Safety Command Center. Giawhag ang mga residente sa Iligan nga mosumbong sa kapulisan o Commission on Election Comelec kon adunay mosulay sa pagparehistro kanila sa laing lungsod. Kini human nga adunay sumbong gikan sa pipila ka mga residente nga gapaila-ila og mga politiko gisirad-an kon gisaaran og 500 pesos nga ayuda gidala sa usa ka panimalay sa barangay Apir Hinaplanon diin gipapirma og Comelec registration form. Ang uban kanila giusab ang mga pangalan, gikuhaan usab og hulagway og biometrics nga parte sa proseso aron sumala pa nga marehistro sila sa Magig kon Maging Lanao del Sur. Dogang pa sa ilang sumbong nga wala sila pagawsa hangtod wala makumpleto ang proseso. Naila usab sa mga misumbong ang mga leader sa usa ka partido sa Iligan nga nagdala kanila sa usa ka panimalay diin sila girehistro. Election offense ang pagrehistro sa lugar nga dili opisyal o dili otorisado nga opisina sa Comelec. Ang pagsumbong ngadto sa mga otoridad og usa ka Comelec og sa Comelec makatabang aron makansilar o mapugnan ang pwersahan nga pagparehistro ingon man protektahan ang katungod sa mga residente nga mubotar sa lungsod kon diin sila nahisakop. Ang pagpaabot sa Iligan City mabati tungod kay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. gikatakdang mobisita karong Mayo 16 ning tuiga. Giorganisar sa United Iligan Party ang mainitong
pagdawat ko na gidawat pinaagi sa ilahang mga tigpaluyo. Ang pagbisita ni Presidente Marcos nagsaad nga usa ka mahinungdanong higayon alang sa syudad o sa mga lumulupyo nini. Ubos sa tinamod o pamunuan ni Congressman na Celso Gomera Rehencia o retired General Leone Royga, ang United Iligan Party mahinamong nagpaabot kang Presidente Marcos nga nag-ila sa iya ang pasalig sa kalambuan sa Iligan. Ang pagbisita ni Presidente Marcos dili lang simboliko, usa kini ka testamento sa iyang dedikasyon sa kaayuhan sa katawhang Pilipino. Sa iyang pagbisita, tabangan ni Presidente Marcos ang 10,000 ka labing kabos nga Iliganon pinagi sa cash assistance nga 10,000 pesos matag usa. Kini nga lihok pagpasiugda og dili matarog nga suporta sa Presidente og UIP sa mga tawo nga nakasinati og kalisdanan. Dugang panini nga mamulong si Presidente Marcos sa katawhan aron ipaambit ang importanteng kalambuan nga gitumong sa pagpauswag sa katawhan sa nasod. Samtang ang nasod ang naglawig sa nagkalainlaing mga hagit, ang pagbisita ni Presidente Marcos sa Iligan City nagpasiugda sa panagiusa og pag-uswag. Ang United Iligan Party nagpaabot sa kasing-kasing nga pasalamat ni Presidente Marcos sa iyang pagbisita ug sa iyang padayon nga pasalig sa kaayuhan sa mga Iliganon sa tanang Pilipino. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Giawagan ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang mga magtutudlo nga mogawas sa ilahang mga comfort zone aron na makasabay sa mga pagbag-o sulod sa sektor sa edukasyon. Yatagan ko tinawan ni Villanueva nga ang tabang sa mga magtutudlo mao ang mahinungdanong nga makabaton og mas taas nga experiential learning ang mga estudyante aron mas mabansay sila sa dili pa sila mosulod sa napiling industriya. Sa gitumbok usab sa senador nga ang usa ka dakong hagit nga giatubang sa mga magtutudlo sa nasod o kini mao ang pagsiguro nga makakita og trabaho ang mga graduates sa luyo paghapon sa paspas nga kausaban sa workplace sa landscape. Yatagan og katinawan usab sa magbabalaod nga mahinungdanong mogawas usab sa ilahang mga comfort zone ang mga magtutudlo tungod kay dako ang papel niini sa pagdala sa kaugmaon sa mga estudyante. Dugang pa sa senador nga responsibilidad usab nila sa kagamhanan nga hatagan og mga hatagan ang mga magtutudlo og oportunidad alang sa padayon nga professional development sa pamaagi sa micro-credentialing. Padayon paghapon ang pagpangandam sa Commission on Elections, COMELEC, alang sa nagsingabot nga midterm election sa nasod sa Mayo 12, 2025. Sumala pa sa COMELEC, hapit na nila makabot ang target nila nga 3 ka milyon nga mga bag-ong botante sa nasod. Sumala pa ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kung muduaw sa registration sites ang pipila ka mga botante, dili lang ang nag-apply kundi nagpa-reactivate usab uban kun uban tungod kay daan na silang rehistradong voters kun ugaling. Sumala pa nga makabot ang target nga bagong ihap sa mga botante, musaka sa 71 milyon ang mga mamahimo nga makabotar sa midterm elections. Permanente na nga na-dismiss sa serbisyo sa gobyerno ang kanhi Philippine Drug Enforcement Agency nga si Jonathan Morales. Kini tungod sumala pay wala pagsulti sa tinuod og grave misconduct sa pagtanom og ebidensya sa usa ka drug bypass operation. Mainumduman nga si Morales mao ang usa sa mga testigo sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs og sa pagdungog og pagpamugos nga authentic ang mga pre-operation reports nga nalambigit kang Marcos og actress nga si Maricel Soriano kabahin sa droga. Sa desisyon sa Civil Service Commission nga gipahayag ni atong Hulyo 7, 2014, gipalig-on sa
Civil Service Commission ang desisyon sa PDEA nga nagpalagpot kang kanhi PDEA agent Jonathan Morales, isa sa mga saksi nga gitawag nga PDEA Leaks Inquiry sa Senado. Ang susamang desisyon mao ang nagdili usab kaniya nga mokuha og bisan unsang civil service examination. Forfeited usab ang retirement benefits ni Morales kun diin sumala pa sa buhatan. Nagdaot niini ang reputasyon sa gobyerno dihang illegal nga giaresto o mihimog ebidensya si Morales batok sa mga inosenteng tao. Gawas sa gibansagang professional liar, gikumpirmar usab sa punong ehekutibo nga si Morales usa ka jokebox o gikaingong kon unsay imong ihulog. Basta mohulog ka og kwarta bisan unsang kantaha kon gusto nimo maoy iyang kantahon. Gipadayag sa Bureau of Immigration nga pagpahugot sa visa requirements alang sa Chinese tourist nga makatabang aron maprotektahan ang national security sa Pilipinas kalabot na usab sa mga natahong nga illegal nga aktibidad nga gilalambigitan sa Chinese nationals. Sumala pa kang BI spokesperson Dana Sandoval, kanunay nga higpitan sa ahensya ang pagsusi sa mga moabot nga banyagang individual, labaw na ang mga nalambigit sa illegal nga binuhatan. Pipila ka mga Tsino na ang nagpaluyo sa mga organisadong krimen sama sa human trafficking, prostitusyon, kidnapping ug fraud. Adunay pipila usab niini nga illegal nga nagtrabaho alang sa Philippine Offshore Gaming Operator kon PUGO. Busa kini usab ang nagtukmod sa Department of Foreign Affairs nga mas patasan ang gikinahanglang requirements alang sa visa nga mga turistang Tsino dungan sa mitaas nga ihap nga piking aplikasyon nga nadawat sa ilang embahada o konsulada sa China. Bisan pa man ini gipanghimakak sa Department of Foreign Affairs nga ang padayon nga tensyon sa China sa mga isyu sa West Philippine Sea ang hinungdan alang sa masugot nga visa measures alang sa mga bisita nga Chinese. Nauna nang gikataho niadto nga nakalabayng tuig nga gisulti ni Sandoval nga ana sa 3,300 ka mga dayuhan ang wala gitugutan nga makasulod sa nasod tungod kay dili katuhuan ang tumong sa naasoyng individual. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo ni South Korean President Yoon Suk Yeol nga magtukod og bagong ahensya sa gobyerno aron nga kahatagan o kasulbaran ang low birth rate sa nasod. Kini nga anunsyo iya ang gipamahayag sa iya ang ikaduhang anibersaryo sa iyang pagka-presidente diin gipangayo niya ang suporta sa oposisyon nga matanom kon matuman ang naasoyng sugyot. Ang naasoyng low birth rate nga nataho kaniadtong 2023 makaapekto sa pagsaka sa ekonomiya sa nasod diin kadaghanan sa mga katawhan mga skilled workers. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagatubang o grabe nga sakit ang duha ka naarestong mga church leader sa nasod sa China samtang ana sa prisuhan. Kaniadtong Nobyembre 2023, ang duha ka pastor apil sa 16 ka mga Kristohanong giaresto apan silang duha ang wala gipagawas sa bilangguan. Ang naasoyng pastor leader sa mga kasimbahanan nga wala nagpamiyembro sa Three Self-Patriotic Movement o sa pamaagi sa gobyerno sa China nga kontrolon ang relihiyosong aspeto sa nasod. Tungod sa naasoy mga sakit nga nasinatian sa mga pastor, nanawagan ang mga Kristohanon o mga pamilya nga ipagawas ang naasoy mga pastor gikan sa bilangguan. O karon sa kaimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies ang makaapektar sa nasod nga Pilipinhon. Gilaumang matagamtaman ang init o maalangiing nga kondisyon sa panahon sa kadaghanang parte sa nasod niining semana. Kini sumala pa sa pamahayag sa State Weather Bureau. May usab nga magdala kini og posibleng mga pag-ulan o pagpangilat sa dapit sa kapunon o sa kagabion. Gilauman usab nga makasinati og kusog nga grabe mga pag-ulan o pagpangilat sa pipila ka lugar sa Mindanao karong adlaw, Lunes hangtod sa Martes. Sa Northern o Central Luzon usab karong
adlaw Lunes hangtod sa Sabado. Sa Metro Manila gilaumang alangiing o kainit sa adlaw panahon sa kautuhon nga adunay mga posibleng mga pag-ulan o pagpanginlat sa kahaponon o sa gabi kada adlaw sa tibok semana. Dugang pa sa State Weather Bureau nga mamahimo makaapekto ang shear line sa Northern Luzon gikan sa Miyerkules hangtod sa Sabado. Ang Davao Region, Suksargen, BRMM, Zamboanga City ug ang Zamboanga Sibugay makasinati og mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod sa esterles. Posible usab ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa kasarangan ngadto na sa usahay kusog ang pagbundak sa ulan. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog epekto sa esterles. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magikan sa silangan ngadto sa amihanang silangan direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:29 ug mosapon niya sa alas 6:16 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligang nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigswat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Noonay B. Magpasalamat og muingon. Maayong buntag, Iligan.